Hangtod karon wala gyapon masayri kung hain mapunta ang 35 pesos nga bahin sa City Hall gikan sa service fee sa paglukad og police clearance. Team leader sa mga pulis nga nangulata gitangtang sa ihang pwesto. Babae gamidagan ato sa usa ka police anti-drug operation natuhog sa kabilya human miambak gikan sa atop. Series bus gamilikay sa usa ka motorsiklo mibangga sa kural. Mga bakwit sa Inayawan Elementary School nireklamo sa kahuot ug sa kagutom. May hapon sugbo kabisayan aniya na mga balita uban ang kretibukang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Biyernes petsa 17 sa buwan sa Abril tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Naghuot na ang mga bakwit nga nasunugan ug katong mga gipapahawa sa landfill sa tunghaan sa Inayawan. Mitsabaw sab sila kay wa na sila makaon human sila papahawaa sa ilang kuhaanan ug panginabuhian. Jinky Rosit, Sugin Limi. Dinhi sa Inayawan Elementary School nag-abot ang mga nasunugan sa miaging semana ug ang mga gipapahawa gikan sa Inayawan landfill kagahapon. Sa uwahing tala, miabot na og 29 ka mga pamilya ang napektuhan sa kalit nga pagpahawa kanila sa Cebu City Government. Mao nga naghuot karon ang mga tawo sa maong tunghaan. Laing tiyabaw sa mga kasamtangang namuyo dinhi mao ang kagutom kay nagsalig lang sila sa ilang panginabuhian sa landfill. Wala siya may kakaon na no, kami makalungag, kami bugas. Hanggang ako lang pares, baho na lang sa lipata. Ang nino mo ang nabuhi, silang, uy, ako ba, may kao kanon. Pag-isod yun may sa amang konsumo, ma'am, ang amang kaon. Pananglitan, ug dili pa nila tagaan og pwesto nga may kapuyan. Wala mi balay, wala mi sabiha, wala mi tanan, inya ang kurente na tubig. Dugang bakwit gikan sa landfill ang nangabot kaganiha, wa pay labot kadtong nagpabilin. Matud sa pangu sa probe, ipatuman nila ang forced evacuation sa gayong magmagahi ang uban sa pagbiya sa lugar ug ipaabot na lang ang mando gikan sa mayor. Na kung kanang napay mga bata na itiguang na mga babae padiha dapita, then we will have the forced evacuation na in the afternoon. Pero kanang mga head of the family, mga lalaki, labi na mga lalaki, naana gitugutan na nato gani nag-provide ang DSWS og ID aron na sila access sa gawa sa area. Jinky Rosit, News 5. Department of Health mipahimangno nga delikado sa panglawas sa tao nga nagpuyo duol sa labayanan ug basura. Gawas kini sa risgo sa posibleng explosion o matabunan sa pagdahili sa nagtambak nga landfill. Andrea Patenya, Sugin Limi. Init kay ang panahon. Uyon ang Department of Health 7 sa pagpahawa sa City Hall sa mga mulupyo sa Inayawan Sanitary Landfill. Gipahigayon ang forced evacuation tungod sa kahadlok nga mahugno ang gabungtod nga basura nga posibleng muulbo o masunog tungod sa methane gas deposit. Matod sa Department of Health, bisan og di mahitabo ang gikahadlukan nga trahedya, peligroso sa panglawas sa mga residente ang pagpuyo duol sa landfill. Ang kanunay nga paglanghap sa basura mo resulta sa airborne diseases, hilabi na karungting init diin mas dali ang pagkadugta sa basura. So it's summertime, init kay ang panahon. Along with it is mapaspas po ang ferment sa mga linabay ng mga basura, and that poses danger to the people around the area. So the rottening of all the garbage, syempre ma-inhale sa ato ang mga residents within the area that is not good in terms of the health concern. Gawas ni ini ang pagpuyo duol sa landfill naghatag og dagkong risgo sa food and water contamination. Plus the rodents and all the flies that might be coming on will contaminate also the food that is being prepared or being eaten by these people within the surrounding area. So it's really not healthy.
Hinuon giangkon sa DOH-7 nga di gyud kalikayan nga dunay mamuyo daplin sa mga dump sites, hilabi na ni adtong nanginabuhi gikan sa pag-recycle sa basura, apan gikinahanglang aksyonan kini sa tanang local government units. Siguraduhon usab nga ipamalhin sila sa mga lugar nga di peligroso sa panglawas sa tao. Andrea Patenia, News 5. Nangahangol ang tulo ka tawo nga nag-angkasay og motorsiklo dihang nasaghiran sa bus de pasaheroan nga mibangga sab sa paril sa usa ka pension house sa may Dakbayan sa Naga. Leslie Caminadi Vistil, Sugin Limi. Ginso nga gining series bus ang paril sa pension house nga nimutang sa may barangay Tuyan sa Dakbayan sa Naga pasado alas 7 kagabi. Luwas ra ang mga pasahero niini apan naangol ang tulo ka mga lalaki nga luwan sa motorsiklong nabundulan sa bus nga nailhan nga silang Jeffrey Alguno ang nagmaniho ug mga angkas ining mga minor de edad. Syagit sa mga tawo ang unang nadunggan sa tagiya sa Mount Pension House. Dihang iyang gisusi, misarasay na ang motorsiklo samtang ang bus paingon na sa ila. Iyang ilihayan. Nagkaingon ko ang driver ni Butan. Kaya una-una pa siya nga tao ang iyang naingon. Kaya nalain papaligsan to. Kaya diyan naman naglingkod na. Nasuta sa investigasyon nga paingon sa Dakbayan sa Sugbo ang duha ka mga sakyanan. Apan ni overtake ang bus ug wa na makabawi, hinungdan nga nabag-iran ang motorsiklo nga miresulta silang pagkatumba. Dali misibat sa naitabuan ang driver sa bus apan mikontak kini sa ilang labaw nga mutahan kini sa iyang kaugalingon sa kapulisan. Sa pag-agto na mo, ma'am, kuhan ra siya kanang okay raman sila kay may tamo ra sila mga injuries ginagmay lang pero ila pag kuhan pag examine pag maayo sa doktor. Bus liner. Pero oh. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Ana-ana karon sa kustudiya sa Provincial Council for the Welfare of Children ang upat ka mga minor de edad nga gibugaw sa kaugalingon nilang inahan ug apuhan dito sa Dakbayan sa Bugo sa miaging semana. Apan mato ni Vice Governor Agnes Magpale nga ang mga bata daw wa makauyon sa ilang sitwasyon nga nalayo sa ilang pamilya. Buot sa upat ka mga bata nga makauli na sa ila ug didto na lang ipadayon ng ilang pag-eskwela. Mao nga aron malingaw ang mga bata ug dili ma-trauma, nag-organisa sila og mga summer activities arong hingpit nga malimtan ang pait nilang kasinatian gikan sa langyaw. They are in the facility, they are in very good hands. We assure you nga, just like the rest of the pila naman ni kabata na mo niya, 9, they will also go to school. Ingong kapuyo sa subject sa bypass operation namatay human matusok sa kabilya dihang nahug kini gikan sa ikatulong andanang Panimay. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nakasibat ang subject sa bypass operation nga gihimo sa Cebu City Intelligence Branch nga si Melchor Villanueva sa Barangay Calamba dihang nakabantay kini sa mga pulis kagabi. Nagdinaganay ang mga residente, ingon man ang mga manayupay sa dapit. Na-recover sa CIB, kining magamit sa pagripak. 43 ka magagmay ug 2 ka medium pack sa Cebu, nga mubalor og 130,000 pesos. So kayo nibalik masad, so the same gihapon na balay, pero ang kuan lang, ang pultahan lang medyo, hindi basta-basta masuod kayo, pero tingin na good sa pultahan pag. Subling nagkaguliyang ang mga residente, human matagak gikan sa atop, og natusok ang lawas sa kabilyang numero 10 sa giingong kapuyo sa subject nga si Maria Liza Diaz. In fact, adugay may kasod niya, pag aksyon na mo, so doon na ning report sa mga doon na rabay na tuhog diri sa kuan sa kanabitawng loyo sa layong distansya silang balay. Nakadungong na siya lagubo din, wala na siya sa iyang mind, nakagikan sila nakawal sa kong patag. Gigabas sa mga rescue ang kabilya aron madala kini sa tambalanan apan namatay gihapon kini. Aksidente alang sa kapulisan ang nahitabo apan nagduda ang kabanay sa biktima. Nato yung forma kay na force ni gito siya og kanang tukumod. Kay basically kung layat ang gid og layat mag-una ang tato ang pointed sa sakuan is ang yatang lower part sa iyang body. Ilaw sab gihimakag nga doon na sila'y kalambigitan sa gidiling drogas ug ang gisud sa kapulisan balay sa ilang silingan ug di ang ilaha. Ryan Sorote, News 5. Kay nasakpang nagduwa og madyong gidakop sa kapulisan sa Argao niadtong Martes ang point guard sa Barako Bull nga si Jimuel Torion. Leslie Caminadi Vistil, Sugin Limi.
Human sa malampusong drug operation sa kapulisan sa lungsod sa Argao ni adtong Martes sa gabi, batok nilang Wilfredo Santos ug Isidro Quintanar. Duna sila'y nasigpatan nga upat ka tawo nga nagkalingaw og duwa og madyong. Hinungdan nga wa makaipsot sa kapulisan ang upat. Ang usa kanila mao ang point guard sa Baracubul nga si Jimuel Torion. Nga na successful among bypass ma'am, mo to nga ni sa balay. Pagabot na mo sa balay, doon na may kuan ka tawo nga upat ka tawo. Apil sa among subject nga nabuduwa og madyong. Nga apil ni si Jimuel Torion. Kasamtangan pa karong nagtingkagol sa prisuhan sa Argao ang gianggaan og tura-tura sa Baracubul. Wa gani may atubang sa media aron makuhaan siyang habig. Laing piniriso hinuon ang gihimo niyang spokesperson. Wala gila sa mood ron magapa-interview. Ano man? Natulog niya, gawan pa siyang asawa ron. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Girilibuhan ang team leader sa pulis sa Carbon Police Station kansang unit nakuhaan sa CCTV nga nangulata. Sa inisyal nga pakisusi sa kadagkuhan sa kapulisan sa rehiyon, adunay nakitang kasaypanan nga nahimo ang mga pulis. King Perez, Suginlimi. Sabi ko, i-relieve and then i-investigate. Kasi may prima facie evidence eh. Tungod kay kuwang submit nga investigation report, girilibo gikan siyang assignment og temporaryong gibalhin sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit si PO3 Antonio Tejero. Si Tejero uban nila ni PO3 Arvin Hernandez, PO3 Jerome Soque ug PO3 Jonas Katubig gireklamo nga nangulata. Gimanduan ang Cebu City Police sa pag-submit sa labing daling panahon sa investigation report sa reklamo sa pamilyang Alfeche batok sa mga pulis. Ingko kung ang inyong rason dili makita, it is unbelievable na dili niyo mailan kay it is within the group sa arresting officers ang namatid ug ang katong nisagpa. So you do not tell me that that story. Naalarma sa kapulisan ang kagubot sulod sa usa ka KTV bar. Human mi reklamo ang usa ka menor de edad nga babae nga kabanay sa mga Alfeche nga gipanghikap sa duha ka tawo. Apan nagkalalis ang mi-responding pulis ug kabanay sa biktima ug nakulatahan ang igsuon niini samtang gidakop ang usa. Taliwa sa kagubot nakuha sa CCTV camera ang simpleng pagsibat sa gidakop nga duha ka suspect sa pagpanghikap sa babae. Hangtod nga nilukapa kini sa sidewalk human gitamparos ni PO3 Arvin Hernandez. Gipa-investigar sa PRO7 ang pasangil sa pulis nga sakop sa Barangay Intelligence Network ang nagkulata ug nagpatid sa igsuon sa babae nga biktima sa pagpanghikap. Sutaon usab kun dunay kalapasan nga nahimo ang mga pulis sa pag-secure sa crime scene ug mga suspect. Gitanaw man pod nato ang effect of the relief on the capability of the police personnel. King Perez, News 5. Mohatag og financial assistance ang Police Regional Office 7 ngadto sa pamilya sa pulis nga namatay atol sa drug operation dito sa sitio Mohon, Barangay Maluay, Sambuanguito, Negros Oriental ni adtong Miyerkules. Gidunggab sa liog si PO2 Julio Cesar Gajetos gamit ang 8 ka pulgadang kutsilyo sa iyang dinakpan sa bypass operation nga si Marvin Salinas. Nakalugnot si Salinas diyang gigukod sa ubang pulis ang laing suspect nga si Peter Salinas ang amahan sa nanunggab. Ang maong drug operation gihimo sa Negros Oriental Intelligence Branch ug Special Operations Group niadtong Abril 15 din ilang nasakmit ang 5 ka paketeng gidudahang shabu nga mokantidad og 23,000 pesos. Subling gipahimangnuan sa pangu sa kapulisan sa rehiyon nga magbinantayon matag panahon sa operasyon ilabi na batok sa mga nagnegosyo og illegal nga drogas. Kasi nga, drug tricks in the course of the operation. You will be, vulnerable. But the actuations of people who are been under the influence of drugs, hindi normal yan. Nakaikyas ang gilang level 2 drug pusher sa Barangay Dulho, Fatima, Cebu City dihang gironda ang iyang panimay sa yugan niyang buntag. Nasuta nga duna kini CCTV monitoring ug daghang lutsanan panahon nga rondahon. King Perez, Suginlimi. Wa maabti sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group 7 ang subject silang pagpangronda nga si Paul Enolba kaganihang buntag. Subay kini sa search warrant nga giluwatan ni Judge Gilbert Moises sa Cebu City RTC Branch 18. Sud sa well-furnished nga panimay ni Enolba sa sudlunon nga bahin sa Sitio Buli, Barangay Dulho, Fatima, nasakpang nanuyop silang Stephen Barcelona, Felix Gutierrez o Adonis Tinibro nga pulos mihi makakngana sila sud sa panimay dihang gironda sa opulisan.
Ayawan mo kay namay niya git nga dos gawas nga naipulis. Yung gamit, yung grilyo. Unom ka medium size ug 39 ka mga gagmayng pakete sa gidudahang shabuang nakuha sa kapulisan ug kining tulo ka video carrera machines na matikdan nga hugot ang gipatumang seguridad sa dapit. Sa matag transaksyon kay dunay lilian pagsuta sa buyer, ipaagi sa bang kwarta sa gamay nga lutsanan. Nakahibaw ko nga suyupanan na kay na may mga tao manood. Pero wala ko nang hilabot kay dili mo na akong negosyo lain maning ako. Daghan manood rin eh. Nasa dusay madaghan-daghan na dusay gamay. Ginaagod sila'y karera gud. Sa to pa di mamustag yun na. Matod sa Deputy Chief sa CIDG 7 nga nakaikya sa Inolbac kay sophisticated ang pamaagi niini. Dunay CCTV camera sa gawa siyang panimay. Mao nga nabantayan dayon sa suspect ang pagsud sa kapulisan sa lugar. Kaya siya, tungkol kay among suspicion nga nung nakadagan siya, naamig yung camera sa dalan good. O sa makita nato din sa yung panimalay, na subject sa search warrant, na ay mga camera monitor sa tagsa-tagsa kanto. Naghimo sabog mga lutsanan ng subject aron kaagian kung dunay anti-drug operations. Ilan man ang kuan hangyo sila nga. Amo ning lungagan din kay aron magkinaunsa na kung sila kaagian, yung sa pag-agian na, naman ko mga kaldero kaha. Makadispose og kapin 200 gramos sa droga matag semana si Inolba. Ug kay nakakuha og droga sa nga pulisan gikan siyang panimay, pasakahan kinig kaso bisan og wa pa madakpi. King Perez, News 5. Gumikan sa bagong matang sa drogas nga mikatap karon sa kauluhan, gipaymangnuan sa mga otoridad ang mga ginikanan nga bantayan ng ilang mga anak nga maglaag sa mga lugar kahilayan kay sila ang target sa mga matang sa liquid ecstasy. Andrea Patanya, Suginlimi. Naalarma ang Cebu City Anti-Illegal Drug Abuse Council Kunkadak sa pagsud sa bagong matang sa date rape drug dinhi sa nasud ang gamma hydroxybutyric acid kun GHB usa ka matang sa liquid ecstasy. Napasakaan na og sumbong ang mga dinakpan sa National Bureau of Investigation nga nakuhaan sa maong illegal substance didto sa kauluhan. Giingong makapatug ang maong drogas nga isagol sa ilim nun aron makapangitag biktima nga mapahimuslan. Dako ang pagtuo sa presiding officer sa Kadak nga sa di magdugay makasud kining maong droga sa Sugbo ug sa kasikbit nga mga lalawigan. Masud huna kay ang kaning Visayas man ko namang upya. When Cebu adopts this, everything that happens in Manila, i-adapt na sa Cebu. But the very kanang unfortunate kanang circumstance, because whatever Cebu kanang is doing, this will be copied in Visayas and the rest of Mindanao. Nanawagan sila sa kapulisan nga hugot nga bantayan ang mga bars aron pagsiguro nga di na makasud ang mga menor de edad ug di na sila mahatagan og ilim nung makahubog. Ano naman ang mga minor sa 17 years old, 16 years old na sa Mango, kaya sa Arcadio Magsilambin, masuk sa Bado, makita man na nila anong mutilate man sila na. Ano ito na hibuin? Nangintag ang punto. Kung di mangitag sex, mangitag drugs. That is the hard reality. The problem is that we are not facing this frontally. Matod sa Kadak nga ang responsable gyud sa pagbantay sa mga menor de edad mao ang ilang mga ginikanan. Angay nilang i-monitor ang mga kalihukan sa ilang mga anak, hilabi na matagabi aron malikayan nga mabiktima sa date rape. Naglabad ako, pinuyang. Ang alas 10, muna iting hipos. Pero karoon sa mga tabo sa atong youth, o sa atong youth today, manggawas o alas 10 gabi Ano alaman ang mga ginikanan na? Kung ano kaya ako pabuto na kay Mayor Cebu City, pagbunaran ako mga ginikanan karon. Bisa ng Archdiocese of Cebu, nanawagan sa hugot nga parental guidance sa matag pamilya, kay daghan na kaayog daot ang elemento nga makaimpluwensya sa mga kabatanunan karon. Karon I think ang atong sangpit nga maka-address din issues mga ginikanan no nga ang inyong mga anak, mga batanon palihog pahinumdumi nga ining problemaha nga magbantay kung sila ikakuyog nga dili magpasagad og lakaw nga dili niya masaligan ang iyang kuyog kay basin og magmahay raon niya no simbako no.
Wa pa na monitor sa PRO7 nga nakasud na sa Sugbo ang GHB. Gani nagplano ang regional director nga hatagan og pagtuon ng iyang mga sakop kabahin sa maong bag-ong droga. Nakita ni Banyas nga lisud masikop ang magda sa bag-ong droga kay dali kining matago. Kinahanglan nga dunay himuong konsultasyon tali sa lokal nga kagamhanan ug kapulisan sa pamaagi sa pagpatuman sa curfew ordinance nunot sa pagsud sa date rape drug. Bata, huwag kayong mag-eksperimento. Kasi ba, mamaya sa pag-eksperimento nyo, nasa loob na kayo ng kabaong. Yun ang ano. So, we will be advised to see them in person. No? Siguro ikuha na to in a meeting. No? And then one of the agenda would be that one na regarding ng bago, ng gawas. So, in general, apil na po ng mga ecstasy because mamagin na inaagi ng metapita. Andrea Patenia, News 5. Hangtod karon, wa pay bisan usa nga makatubag kun hain mapunta ang 35 pesos nga bahin sa City Hall gikan sa service fee nga gipatong sa bayranan sa paglukat og police clearance. Ang City Hall miinsister nga ang clearance fee ra ang ilang nadawat ug wala moabot kanila ang 35 pesos nga gikolekta sa usa ka empleyado sa City Hall. King Perez, Suginlimi. Matud sa hepe sa Cebu Intelligence Branch, dili sakto ang nahatag nga impormasyon sa nangu sa Criminal Records Management and Evidence Unit sa pagbahin sa kita sa service fee sa paglukat og police clearance. Nining dokumento nga gipresentar sa mga tigbalita sa OIC sa Clearance Center, Inspector Roy manggilimutan ni atong Abril 8, usa ka Henry Tumalabkad ang mikobra sa bahin sa City Hall nga 35 pesos matag clearance fee. Gikan kini sa 85 pesos sa gikolekta nga service fee, din 40 pesos maadto sa High-Fab IT Solutions, samtang tag 5 pesos alang sa rental fee ug bahin sa Crime Records Management and Evidence Unit. Matud ni Superintendent Romeo Santander, nasayop lang og hatag og impormasyon si manggilimutan, apan dili sad siya makahatag sa insakto nga kwentada. Sayop siya. Sayop siya. Kay inyong basihan, magilimutan is only less than a month nga nagkuhan siya. And then, nagstorya may kumasa siya ng info. Iyara siya na nakuha without any validating. Ang High-Fab IT Solutions ug Metro Cebu Policemen's Multipurpose Cooperative ang adunay kontrata sa pagproses sa gilukat ng mga police clearance. Ang service provider mausab ang naghatag sa susamang serbisyo sa Lapu-Lapu, Mandaue, Talisay ug Cebu Provincial Police Office. Nahumana ang Cebu City Intelligence Branch sa pagsusi sa kontrobersyal nga police clearance fee apan aduna gyapon mga pangutana nga wala matubag. Sama lang kun ngano 25 pesos lang ang makuha sa City Hall sa matagkuha og police clearance. Wala sab masayri kun hain mapunta ang 35 pesos nga bahin sa City Hall sa service fee nga gikolekta ni Henry Tumalabkad nga usa ka empleyado sa City Hall. Siguro I will not detail everything kay kuan naman ko dito sa right authority ba. King Perez, News 5. Gipaabot pa sa Junta Provincial ang motion for reconsideration ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia bahin sa iyang suspension order. Kundi siya makahatag karong Lunes, inig Martes na mulingkod isip mayor ang vice mayor. Jinky Rosit, Suginlimi. Nahukman niya tumiyaging buwan sa provincial board nga isuspenso gunom kabuwan si Dumanhog Mayor Nelson Garcia gumikan sa reklamong grave abuse of authority dihang mitudlo siya og SB Secretary sa lungsod. Gihatagan og 30 ka adlaw si Garcia sa pagsuniter og motion for reconsideration apan hangtod karon wa pay nadawat ang provincial board. Di pagyud na nga i-implement. But siguro by Monday, if nothing comes in today, ma-implement tingali by Monday. Ang provincial DILG mo'y gitakdang mo serve sa notice pagpahibaw nga di na siya mahimong mulingkod isip amahan sa lungsod sud sa 6 ka buwan. Sa Lunes ang katapusang adlaw nga makahatag sa iyang motion sa Junta Provincial si Garcia. Kung wa pagyapoy madawat ang provincial board, posibleng sa Martes makalingkod na si Vice Mayor Gungun Hika isip acting mayor. Yes, initially nag-discuss sila ang complaints and investigation kasi this is really the first time hitabo sa amo. Ang ang decision was also to give notice to the provincial DILG office for them to serve the notice. Jinky Rosit, News 5. Have a good weekend, Attorney Georgia. Have a good weekend and everyone else.
Maungkat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kinisig Lenso ko. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kagilang kutob sa balita, Aksyon!